Presensya sa usa ka wildcat sa kalasangan sa Ormoc City, nakuhaan og video pinaagi sa camera nga tuyong gi-montar sa kalasangan sa naasuyng dakbayan. Kini ang gitawag nga Malayan civet o mas nailhan sa local name nga maral o maray. Sa video post ni Ronel Mar Aguilar niadtong Lunes, Nobyembre 4, nakuhaan ang pag-agi sa maral o Malayan civet. Miani na og libuan ka views ang video ug sagad sa mga netizens gikalipay ang presensya sa maral. Gihulagway ni Aguilar ang maral o Malayan civet nga usa ka omnivorous nga matang sa hayop o mukaon og mga hayop ug mga sagot. Usa-usab kini ka nocturnal animal o aktibo atol sa kagabhion. Dugang niya nga dili kini endemic sa nasod apan dako ang tabang niini sa kalasangan ilabi na sa pagpugong sa pest population, natural nga pagpakatag sa mga liso. Ang camera nga gibutang sa bisan asang dapit sa kalasangan sa Tungunan Geothermal Project gitumong alang sa biodiversity monitoring.